December 17, 2023, ikatulong Domingo sa Adbyento. Ang unang pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ania kanako ang Espiritu sa Ginoong Dios, kay gipili o gipadalaman ako niya, aron pagsangyaw og maayong balita ngadto sa mga kabos. Gipadala niya ako aron paglipay sa mga masulubon ug pagpagawas sa mga pinilanggo ug mga pinihag. Gipadala niya ako aron pagmantala nga miabot na ang panahon nga luwason sa Ginoo ang iyang katawhan ug panimaslan ang ilang kaaway. Gipadala niya ako aron paghupay niadtong nagsubo. Magmalipayon ako pag-ayo tungod sa nahimo sa Ginoo. Ang kalag ko magmaya tungod sa akong Dios. Kay gibistihan niya ako sa biste sa kaluwasan. Gikupuan niya ako sa kupo sa pagkamatarong. Ingon sa pamanhunon nga nagkwintas og mga bulak ug sama sa pangasaw-unon nga nagdayan-dayan sa iyang kaugalingon ug mga alahas. Kay ingon nga ang yuta mupaturok og ingon nga ang tanaman mupaturok sa gipugas diha niini. Paturokon usab sa Ginoong Dios ang katarong o pagday sa atubangan sa kanasuran. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio. Ang akong kalag nalipay diha sa akong Dios. Ang akong kalag nalipay diha sa akong Dios. Nagsangyaw ako sa kadako sa Ginoo. Ang akong espiritu nalipay diha sa Dios nga akong manluluwas. Kay gitan-aw niya ang kaubos sa iyang sulukoon. Ang tanang kaliwatan nga umaabot, magtawag kanako nga pulahan. Ang akong kalag nalipay diha sa akong Dios. Ang Dios nga gamhanan naghimog dagkong butang alang kanako. Balaan ang iyang ngalan. Ang iyang kaluoy gikan sa kaliwatan ngadto sa kaliwatan alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang akong kalag nalipay diha sa akong Dios. Ang mga gigutom iyang gitagaan sa tanang mga kaayuhan, samtang ang adunahan iyang gipapauli nga walay dala. Iyang gibayaw sa Israel iyang sulugoon, kay nahinumdum sa iyang kaluoy. Ang akong kalag nalipay diha sa akong Dios. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Thessalonica. Pagmalipayon kamo kanunay, pagampo sa tanang panahon ug pagpasalamat kamo bisan unsay mudangat kaninyo. Kini mao ang kabubot-on sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Ayaw ninyo santaa ang Espiritu Santo ug ayaw tamaya ang mga mensahe gikan sa Dios. Sutaan ninyo ang tanan, ampingi ang maayo ug isalikway ang dautan. Hinaot unta nga ang Dios nga naghatag kanatog kalinaw, magbalaan kaninyo sa hingpit ug manalipod kaninyo sa inyong espiritu, kalag ug lawas, ug magputli gayud kaninyo hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesu Kristo.
Sanglit matinud-anon man ang nagtawag kaninyo, buhaton gayud niya kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. May tawo nga ginganlag Juan nga gipadala sa Dios aron pagsaksi ngadto sa mga tawo may tungod sa kahayag, aron ang tanan makadungog sa mensahe ug motuo. Si Juan dili mao ang kahayag, apan manhi siya aron pagsaksi may tungod sa kahayag. Kini ang gisulti ni Juan sa diha nga ang kadagkuan sa mga Hudeyo sa Jerusalem nagpadalag mga pari ug mga Levita aron pagpangutana kung kinsa siya. Wala magdumili si Juan pagtubag kanila. Mitug-an siya sa walay lipod-lipod na dili siya mao ang Mesiyas. Kinsa ka man di ay, nangutana sila. Si Elias ka ba? Dili mitubag siya. Ikaw ba ang propeta nga among gipaabot? Nangutana sila. Dili mitubag siya. Ug sila miingon, nansultihi kami kung kinsa ka, aron may ikatubag kami sa mga nagsugo kanamo. Unsa may imong ikasulti mahitungod sa imong kaugalingon? Si Juan mitubag, ako mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan, awani ang dalan nga gian sa Ginoo. Kini ang gisulti ni propeta Isaías. Ang mga sinugo pinadala sa mga Pariseo, gipangutana na usab nila si Juan, kung ikaw dili ang Mesiyas, ni si Elias, ni ang propeta, nganong namunyag ka man? Si Juan mitubag, ako nagbunyag pinaagi sa tubig, apan may usa diha kaninyo nga wala ninyo hiilhi. Moabot siya sunod kanako, apan ako dili takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Kining tanan nahitabo didto sa Betania, sa tabok sa suba sa Jordan, diin namunyang si Juan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Mga pag-ampo sa katawan. Sa pagpangandam nato sa atong kasing-kasing, aron pagsaulog sa Pasko sa pagkatao ni Kristo, mudangup kita karon ngadto sa Dios atong Amahan, dala ang atong mga pag-ampo diha sa pag-ingon. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang simbahan lukop sa tibuok kalibutan, madasigong mupadayon sa iyang misyon sa pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa kinatumyang mga utlanan sa yuta. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa pangagamhanan kanunay mag-ugmat alang sa unsay makaayo sa tanan, inay sa ilang personal nga mga interes. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga kita nga nagkatigom sa pagsaulog sa santos nga Eukaristiya, sa atong pag-ambit ni ining pan gikan sa langit, maangkon nato ang kapuno sa grasya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga sila nga nawad-ag paglaom ug kansang pagtuo nagmaluya, mabag-o ang ilang pagkigugma kang Kristo, samtang nangandam sila sa pagsaulog sa iyang pagkatao. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo.
nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Theopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. nga ang mga matuhuon nga nanag-una kanato makadawat na sa ilang ganti ang kinabuhing tunhay didto sa langitnong gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Dios among Amahan, gisagop mo kami nga imong pinalanggang mga anak diha kang Hesukristo. Tabangi kami aron magmatinud-anon kaming magpuyo ni anang maong kamatuoran samtang nagpaabot kami sa pagbalik ni Kristo among Ginoo. Amen.